Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mo! Ayaw mo marunay! Hapa! Bugsay lang! Bugsay! Kapitan! Kapitan, luwas na rin! Iluwas mo na! Wala sa pagkilang, Kapitan! Kapitan! Wala magkilang sa akin, iluwas na ako! Wala sa pagkilang! Ayaw! Kapitan! Kapitan! Iluwas na ako! Dapat! Dapat, Kapitan! Natagag si Kapitan! Natagag siya! Di siya takas! Kim! Kapitan! Huwag ko nang sakit! Ngit ka doon kayo! Kapitan! Musaw ko kusap! Bumalik usam! Ay, magkasya! Kaluoy sa rintaon! Huwag yun! Nawag yun siya! Patay ng tingali siya! Anugo siya! Anugo siya! Ginuwas na niya! Mamatay ka! Kapitan! Gidagi tingali si Kapten o katong inahan o ang anak aron dili sa madelikado. Luwas sila kung ilang dadon ang ilang hostage, di ba, Sarge? Gusto pa ako na to sila. Kung manawag tao gayuda, mas posible gyud nga pamatyo nila si Captain o ang inahan o anak. Palawigan na lang kining barko, Chef. Ipakanaog na nato ang duha ka lifeboat kay sundo na mo sila. Sigurado kita nga ang rumbo nila mao kanang nagdagtom sa unahan nga may pipila ka mga hayag sa suga. Gamito na mo ang duha ka lifeboat ug kamo padayon sa Manila. Ipaibaw na kining hitabo sa otoridad. O dali mo, dali! Oy! Kadiot! Uy! Tiyo ka rin ni Kapten! Tiyo ka rin ni Kapten! Eh! Sige! Unsay pasabuti ni Sarge? Unsa man? Luwas na sila, Chef! Luwas ba sila? Luwas na sila, Chef! Luwas na! Gamita ang searchlight! Gamita ang searchlight! Tuwa dito magikan ang tingog! Tuwa dito! Tuwa dito magikan ang
Isa na! Hoy! Tingog! Animal! Mama Mary ni mo, Jonas! Gupon mo na imong pultahan! Ano ka? Pwede magtanaw sa balita ni Mutaga? Balita nga magbalik-balik lang! Drugas drugas dito! Patay dito! Kaya may sokol sa mga pulis! Dili na mo! Si Greg! Ano mo di si Greg? Ha? Nahimong hero! Unsay bot mong ipasabot, Jonas? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!